Mga classmate, good morning. Magpinising ko karon mga classmate. Katong bago pagkatuon og masam carpenter, ako ipakita sa inyo kung saan pag-layout. Kay kana mo gani pinaka-importante sa tanan ang layout. Ang atong unang buhaton mga classmate, magbutang ta og lansang kay atong higtan sa nylon. Paingon dito sa ibabaw. Kay dili na to na layoutan mga classmate. Dili na to ma-straight atong agi. Dili pod sa pikas mo gyapon. Ato din sa butang nylon. Paingon dito sa pikas poste. Parehas na dito sa ibabaw. Kung nakaready na itong nylon mga classmate, ato na siya tuntunan. At kini isa ka nylon, mo na tunton. Kini isa ka nylon, mo na itong guide sa wall. Sa atong finishing. Ang pagtunton na ito mga classmate, ato sukdon aron sayon ra. Kini ang kabaga sa finishing na ko na mga classmate, 1 inch. Sukdon na ito atong tunton. Ang sukod mga classmate, 2.5 inches. Mo na itong dadon dito nga sukod dito sa ubos. Dili na po ta sa ubos mga classmate. Ato sa ibalan sa ibabaw, 2.5 mo sa ibabaw, 2.5 mo sa ubos. Layo ra kayo mga classmate. Ato pang birahon. Balance na mga classmate, 2.5. Kuha na nato atong tuntunado. Pasensya na mo sa akong tuntun mga classmate kay napura may pangita. Kung asa among tuntun, wala na lain choice. Muna gitawag og tuntun bato. Dili na to na siya tuntunan mga classmate. Diretsohon na to na og finishing. Dili ta mabikil sa haligi. Kining haligi nga iyang munusing. Kay diretso na to na finishing dayon. Pag finishing ito sa haligi, tuntunado man ang haligi, maklaro siya nga hiwi. Mura to tong buhaton mga classmate. Ato gyud yung layoutan para balance tanan. Haligi o guling. Sunod mga classmate, ato dahil linsahan og ko to mag finishing. Kanang kaya ra ninyo. Kining ako siyang gitunga. Nasa katunga. O di nyo kaya ang katunga, pwede ninyo i-adjust ibabaw. Sa inyo ra nga makaya. Kini akong finishingan nga wall. Nani sa mga 13 square meter. Walay bintana. Paningkamutan ako ni nga mahuman ako ni karong adlaw. Og makaya. Atog yung gason ng hollow block ng classmate. Sa dili pa ta mag-finishing. Para magulit gid ang simento. Kini atong nylon mga classmate. Ato na siyang listonan aron makita na to ang guide sa nylon. Ang magsugod ako mga classmate, dili na ko sa ilabay, ako na sa ihaplas para dako-dako kong gagi karon. Hapit ako na sa kong haplas mga classmate. Hapit ako maabot dito sa tikas haligi. Aka na sa ibabaw, ako na usahon karon. Kaya usahon na ako sa pinistanan. Pero pag bago pa mga classmate, makaplas ra mo nga kaya ra ninyo humanon. Kay basin maabtan mo paggahi sa simento. Akin ako lang ni giyon ani kay ako ni nga pakyaw. Paspas ya pero sulit ya panang agi. Ako ipakita ninyo niya ini human. 13 square meter na mga classmate. Akong tayman og unsa kong oras sa mahuman. Nagsugod ko og ituklak. Mamahaw sa ko mga classmate. Gahatod akong misis og pamahaw. Igo po mahuman nagmasa ang isa kasako. Katong ganina mga classmate, duha to kasako. Akong gipatingob. Magsugod na kong pinis mga classmate.
ug basa pa ang simento mga classmate, ayaw ninyo pugsa og pinis nga basa pa kay mao nang magliki-liki. Kinahanglan ato pang ipa-risiko ato pa ipa-uga-uga gamay. Nahuman ra gid nako mga classmate. Nagsugod ko gani nag alas 8 sa buntag mga classmate. Nahuman ako og alas 11:16. Nahuman ako og alas 11:16. Ang 13 square meter. Akin yung building mga classmate, pakyaw na ko ni. Ako na yung kontrata. Akin na halan, dako kitag agi para makaginansya ta. Ingato ra pag finishing mga classmate nga dako tawag agi. Na ako mga buddy. Tapa isa nga kana akong mason-mason. Ako pa nang gitrain. Taas-taas pa man ang oras, dili na pugko niya. Kini diri sa bintana. Ako lang siya paningkamutan nga mahuman ako ng isa ka block. Ang sunod akong i-video mga classmate, dili na po sa mga haligi ug sa beam. O saon sa pagtira nga dalira. Dili na po ito akong video. Kung nagustuhan niyo akong video mga classmate, paki-subscribe lang. Salamat.